Mayong adlaw, mga igsoon ko diha ni Kristo. Happy Lord's Day kanatong tanan. Adlawong Domingo, mga kaigsoonan, no? July usa ta July 1, no? July 2 day, July 2, no? Aron naaw sab ta karon mga kaigsoonan niining mga adlawa. Aron magahisgot na usab kita niining mga pagtulunan sa atoang simbahan nga Katoliko, no, nga gitudlo sa atong simbahan pizza 2 sa July, mga kaigsoonan, no, dali ra kayong buwan, mga kaigsoonan, pila ka mga adlaw, Pasko na pud, mga kaigsoonan, no, paspas kayo ang ligid sa panahon, mga kaigsoonan, no, sirit paskwitis. Mauna, mga kaigsoonan, mga kaigalaan, maayong adlaw kanatong tanan, no? Welcome, welcome nining ato ang live sa Facebook, ang Katinawan sa Pagtuong Katoliko, no? Kung duna ka mo'y mga pangutana, mga kalibgan sa Pagtuong Katoliko, pwede kayo mo mangutana, mga kaigsoonan, dinhi sa ato ang live, mga kaigsoonan, kay sulayan ta nagtubag, no? Dinhi gyud sa ato ang live sa Facebook, no? Muna, mga kaigsoonan o mga kaigalaan, nito mga wala pa kasimba, karong adlawa, panimba mo, dunay misa sa hapon, dunay misa sa gabi. No? Kay karong adlawa, mao ang adlaw nga Domingo, Lord's Day, no? Adlaw sa Ginoo. Musa kay adlaw sa Ginoo, mao na ang adlaw nga gipili sa atong simbahan, nga mao ang ato ang adlaw ng igpapahulay. Ang buhaton nato ni ana, muhunong tas kanang buhat nga inulipon, no? Kanang inulipon nga buhat. Ato nang hunungon, magsimba ta sa Dios, ato siyang hatagan og labing hataas nga pagsimba, pag-alagad, kay siya man ang ato ang creator o provider natong tanan, mga kaigsoonan. Takos lang yun siya nato pagasimbahon, kay siya atong magbubuhat, siya ang atong provider, mga kaigsoonan. Muna, mga kaigala, mga kaigsoonan, adyo mo kalimot sa pagsimba karong adlawa, kay adlawong Domingo karon, mga kaigsoonan. Okay, mga kaigsoonan, niya na usab inyong ubos nga lagad si Brother G. Carlo, makiguban na usab kaninyo ning pipila ka oras aron magahisgot na usab kita sa mga mahinungdanon nga mga pagtulunan nga gibilin sa ato ang gibilin sa atong Ginoong Jesucristo nga gitudlo sa atong simbahan. Magtuon usab kita sa balaang kasulatan, mga kaigsoonan, no? Magtuon usab kita og Biblia aron duna kitay kasayuran mahitungod sa pulong sa Dios nga nakasulat sa balaang kasulatan. Okay, mga kaigsoonan, unya before nato sugdan paghisgot sa atong topic, mga kaigsoonan, ato sa ning blihan sa pagampo kining ato ang live, mga kaigsoonan. Manguros ta sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nakas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mayngon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayngon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Inuno alwasa kami sa dautan amin. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Yampo mo kaming makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maya, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa katuigan muli katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, mga kaigsoonan ug mga kaigalaan, ang ato ang topic o tema karon, mga kaigalaan, kining usa sa mga walay hunong nga kiniingnon nato, walay hunong nga lalis tali sa Sabadista ug sa Katoliko, no? Tungod aning Lucas 4:16, Marcos 2:27, kining duha kasitas, mga kaigalaan, mao gyud ni ang mga alas sa baraha pa ni, mao ni ang mga alas nga gamiton sa mga Seventh-day Adventists, kining Lucas 4:16, Marcos 2:27, mao ni atong hatagan og katinawan karong orasa, mga kaigsoonan, kay mao mangon ni ang gamiton sa atong mga higala nga mga Seventh-day Adventists nga Sabadista kuno, no? Sabadista kuno si Kristo. Tungod anang Lucas 4:16, unya mo nay hinungdan nganong Sabadista pud sila. Kay sa Marcos 2:27 pud, mga kaigalaan,
nga ang Sabado daw ang igpapahulay gibuhat alang sa tao. Busa kay tao ang Sabarista, tao ang Katoliko, tao ang Kristiyanos dapat apil yuta aning Sabado. Ngano kunong ato a Domingo man, no? Mao ni kining duha ka teksto mga kaigalaan, mao ning atong tukion karon. Kung kining Lucas 4:16 nga gamiton sa mga Seventh Day Adventist Church, apil ba kaha sila ani o dili ba? Kay maog yun ni ang grabing lalis debate, why kahumanan ang debate mga kaigalaan tali sa CFD versus SDA tungod sa Sabbath day, tungod sa igpapahulay. Why hunong lalis ang CFD og Sabadista tungod aning adlaw igpapahulay, no? Kay matod pa sa mga Seventh Day Adventist, si Kristo daw Sabadista. Kay nga naman, kay sa Lucas 4:16 higala, mao man ilang gamiton, Lucas 4:16, nag-ingon din eh. Unya, miadto si Jesus na sa Nazaret, diin siya magdako, og ingon sa naanda niya, miadto siya sa sinaguga sa adlaw igpapahulay, mitindog siya aron sa pagbasa sa kasulatan. So, mao ni ang gamiton sa atong mga higala ng mga Seventh Day Adventist, nga unya miadto si Jesus sa Nazaret diin siya magdako og ingon sa naanda niya miadto siya sa sinaguga sa adlawng igpapahulay sa adlawng Sabado kay igpapahulay manis mga Hudyo. So sa adlawng Sabado si Kristo miadto sa sinaguga, misulod si Kristo sa sinaguga sa adlawng Sabado. Wala gyud ing nariringa sa adlawng Domingo si Kristo misulod sa sinaguga. Mao na moingon sila, hataga nila ni og conclusion, hataga ni nilang opinion nga si Kristo daw Sabbath keeper, no? Kay misuod man daw sa sinaguga sa adlawng Sabado. Mao pud na nga kaming mga Katoliko nagsunod pud mi ni Kristo, Katoliko. Mao pud na nga kaming mga Sabadista nagsunod pud mi ni Kristo, igo lang pud mi nagsunod ni Kristo. Mao na kada Sabado sud pud ay sila sa ilang kapilya, simbahan kay si Kristo man pud mga kaigalaan misuod man pud kuno dito sa sinaguga. Mga kaigsoonan, before na ito natubagon mga kaigalaan, naalang ko'y kwaon, ha? Kadyot, ha? Naalang ko'y kwaon, kadyot, Bible. Wait sa mga kaigsoonan. Okay mga kaigsoonan ug mga kahigalaan. Unya usapa sad sa ilang gamiton kining naa sa Marcos 2:27. Unsa may nakasulat sa Marcos 2:27? Matud pa mao ni ilang ikaduhang alas nga gamiton sa mga Seventh Day Adventist kining Marcos 2:27 nga nag-ingon diri mga kaigsoonan, mga kahigalaan, Marcos 2:27. Og unya mingon si Jesus, ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa kayuhan sa tao, apan wala buhata ang tao alang sa adlaw papahulay. Busa ang anak sa tao mao'y magbuot sa angay buhaton bisan sa adlaw igpapahulay. So klaro kayo og tataw nga matud pa diri nga ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa tao, alang sa kayuhan sa tao. So kini diing Sabbath, matud pa nila, kini kunong Sabado gibuhat alang ni sa tao. So kung tao ka, apil gyud ka aning Sabado. Mao ni ang gitawag na tuog, mao ni ang mga alas nga teksto nga gabiton sa mga Seventh Day Adventist. Unya kung dili ka kabantay o dili ka kamao motubag niini, lagmit mailar gyud ka sa ilahang pangilad, no? Lagmit madala ka sa ilang argumento, mailar gyud ka sa mga Seventh Day Adventist kung dili ka kamao motubag niining Lucas 4:16, Marcos 2:27-28. So now, ato ning tubagon mga kaigalag, mga kaigsoonan. Ang una na tuntubagon, kining naa sa Lucas 4:16 mga kaigalaan, kay matod pa kuno nila, nga si Kristo daw ni pahulay sa adlawng Sabado. Tungod aning Lucas 4:16 higala, ato ning basaw na. Atong balikod lang basa mga kaigsoonan, kay tingali gwa sila kabantay ba. Wa man mo pahulay si Kristo din he? No? For your information mga Sabadista, ha? Wala mo pahulay si Kristo dinhi sa Lucas 4:16. Atong basaw na, paminawag yun ninyong tarong mga kaigalaan,
mga kaigsoonan ko, mga kauban akong mga Katoliko, paminawon gyud natong tay pag-ayo kining teksto nga gamiton sa mga sabarista, atong paminawon og maayo kung do na bay mabasa nga si Kristo ni pahulay sa adlaw ng Sabado. Ha, bantayan ninyo ha? Paminawa gyud yung tarong kining teksto nga ilang gisitar nga si Kristo daw ni pahulay sa adlaw ng Sabado. Ang ilang gamiton nga bersikulo Lucas 4:16. Unya ako ning basahon, unya paminawag yun yung taman. Paminawag yung maayo ninyo kung doon na ba mo yung madungog nga nipahulay si Kristo. Okay, atong basahon na. Ato lang balikog basa ang Lucas 4:16. Nag-ingon din eh. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya magdako. Og ingon sa naanda niya, miadto siya sa sinaguga sa adlaw igpapahulay. Mitindog siya aron sa pagbasa sa kasulatan. Asa man mabasa diri nga nipahulay si Kristo? Walay mabasa higala kaigsuunan nga nipahulay si Kristo sa adlaw Sabado. So, napalpak ang pagsabot sa mga 70 Adventist kining Lucas 4:16 nga ilang gamiton nga si Kristo daw Sabadista. Kaysa adlaw Sabado, si Kristo daw misuod sa sinaguga. Purkit ba kay nisuod sa sinaguga nipahulay na? Sayop man na nga argumento. Kay daghang mang misulod pero wa mo pahulay. Like for example, ha? Musulod ta sa atong balay. Nipahulay na bata tungod kay misulod ta sa balay? Wala. Unsay gibuhat ato nang lungag nang laba? O di ba? So dili purkit nga musulod ka nipahulay ka na. Pero ang Lucas 4:16 wa gyud moy mabasa diri mga kagalaan litra po litra nga si Kristo mipahulay. Atong balikog basa ha. Paminawag yun niyog maayo kung doon na ba mo'y nadungog din hinga si Kristo ni pahulay. Kay mao man gamiton sa atong mga higala ng mga 70 Adventist. Niya, atong basahon. Balik ko na ito basa. Unia miyadto si Jesus sa Nazaret, diin siya magdako. Og ingon sa naanda niya sa laing hubad sa iyang nabatasan, miyadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron sa pagbasa sa kasulatan. Gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaias. Gibukhan niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron sa pagsangiyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. So unsay gibuhat din ni Hesus mga kahigalaan? Nagsangiyaw, nagbasa sa kasulatan. Wala mo pahulay igsuon. Ha? Wala mo pahulay unsay gihimo ni Kristo dito sa sinaguga. Wala mo pahulay unsay ang gihimo, nagsangyaw kanang nagsangyaw ni pahulay din na, kanang gabasa ni pahulay din na, wala higala. So nasipyat ang atong mga kaatbang pagtuo nga mga sabadista nga ni pahulay kuno si Kristo. Mauna mga kaigsuunan og mga kaigalaan, nganong si Kristo misulod man, nganong batasan man ni Kristo nga musulod siya sa sinaguga, kay tungod mga kahigalaan, diha mangod siya nagdako. Nganong nabatasan man ni Kristo nga musulod si Kristo matag Sabado sa adlong sa sinaguga, kay natural musulod yun si Kristo matag adlong Sabado sa sinaguga, kay maumanay iyang diha man siya nagdako anang napita. Diha siya nagdako sa Nazaret, diha sa Nazaret dunay sinaguga, nya diha mangod siya nagdako, nagtubo. Mao na sa naanda ni Kristo, musuryo siya sa sinaguga, unsay ang buhaton, dili kay mo pahulay. Kung dili, aron pagsangyaw, aron pagwali. Kay kanang higayuna mga kaigalaan, mao man ay igtitigom sa mga Hudyo. No? Mga Hudyo. Mao na mga kaigsunan. So kanang sinaguga mga kaigalaan, dili na tigumanan sa mga Sabadista. Ha? Balikon ko ha, kanang sinaguga, dili na tigumanan sa mga Sabadista. Unsa man ang tigumanan? Tigumana na sa mga Hudyo. So dili na magamit sa mga Sabadista mga kaigalaan kanang Lucas 4:16. Kay kanang Lucas 4:16, wag yun sila'y apil ana. Wag yun sila'y apil ana. Kay kanang ding sinaguga mga kaigalaan, tigumana na sa mga Hudyo. Ha? Naday sinaguga ning mga Sabadista. Simbahan man ang ilaha. Mao ba tawag gibutangan nag 70 Adventist Church kay church na? Wag yun, butangin niya 70 Adventist Sinagog. Ha? 70 Adventist Sinagog? Ah, wala. Ang gibutang yun diya, 70 Adventist Church. So, dili na pwede gamito nilang 4:16. Kaya nga naman, wa sila'y labot niya na. No?
sa mga Hudyo na mga kahigalaan. Atong basahon na sinaguga. Niya, atong basahon diri sa listahan sa mga pulong mga kahigalaan. Kay kining listahan sa pulong mo manimutabang nato pagiya unsa may sinaguga. Niya, atong basahon mga kahigalaan ang sinaguga. Unsa may giingon diri sa listahan sa pulong mga kaigsuunan about sa sinaguga. Niya. Sinaguga. Niya, ito basahon ni Gala ha. Kay una-una nila nagatumutumo ta. Ha? Wag yun ta magtumutumo ani Higala. Dunag yun tayo gibasihan sa Biblia. Niya. O, listahan sa pulong. Dira. Sige nga diri. Sinaguga ang dapit nga tigumanan sa mga Hudyo sa adlaw igpapahulay aron pagsimba. Gigamit usab kini alang sa katilingbanong katuyuan og ingon nga ngatunghaan sa mga kabataang Hudyo. So klaro mga kaigalaan nga kinideng sinaguga dapit nga tigumanan sa mga Hudyo sa adlaw igpapahulay. Unsa diay? Tigumanan sa mga Hudyo. Dili tigumanan sa Seventh Day Adventist. Nasabtan? So mao na mga kaigalaan sa Lucas 4:16 ngano si Kristo misulod si Kristo sa sinaguga kay mao manggod na ang iyahang naandan kay diha manggod siya nagdako. Dili kay nisuod si Kristo sa sinaguga tungod kay sabadista siya. Dili nisuod si Kristo sa sinaguga tungod kay diha manggod siya nagdako. Kay mao manggod na ang iyang naandan kay gikas pagagamay hantog nagdako siya. Mao na gyud na iyang nabatasan nga musuod yun sa sinaguga sa adlaw Sabado. Unsa iyang buhaton? Para bas pagpahulay? Mupahulay ba siya? Dili. Ang iyang gibuhat, pagsangyaw o pagbasas pulong, pagbasas basahon ni Isayas. Wala tay mabasa dihang nipahulay si Kristo. So sipyat ang mga Seventh Day Adventist. No? Mao na mga kagalaan. Ngano man si Kristo sa adlaw Sabado nabatasan yun niyang musulod sinaguga kay diha siya nagdako. Ha, diha siya nagdako. Nya ngano kamong mga Katolik, ngano kamong mga Seventh Day Adventist, mga Sabadista, ngano apil-apil mamong pod ana? Diha di mo nagdako. Oh, di ba? Ngano apil mamo anang Sabado? Musud mo sa adlaw Sabado, musud mo sa simbahan sa adlaw Sabado. Diha di mo nagdako. Ha? Diha ba di mo nagdako sa Nazaret? Dili na pwede mga higala kay wala mo magdako diha sa Nazaret. Samtang si Kristo higala, nga ni sulod si Kristo sa nabatasan ni Kristo sa adlaw Sabado, musulod siya sa sinaguga kay diha siya nagdako. Nya, kamong mga Sabadista ay magsunod-sunod anak kay wa mo magdako sa Nazaret. Aron musulod-sulod mo anang sinaguga kunuhay aron pagbalaan sa Sabado. Ni atay basahon mga kaigalaan. Ni atay basahon kini nga hubad, Pinoy version nga Biblia higala. Atong basahon mga kaigalaan nga kanang Lucas 4:16 nga gamiton sa mga Sabadista, atong basahon kung apil ba ang mga Sabadista ana kanang musulod sa sinaguga sa adlaw Sabado. Atong basahon kung apil ba ang mga Sabadista niya na o sa mga Hudyo lang na. Nga ato basahon na dinhi sa New Testament Pinoy version. Kini nga hubad nga Biblia. Niya atong basahon higala ha. Lucas 4:16. Niya. Kay mao man kuning gamiton sa mga Sabadista, ato ning hatagag katinawan para matinawa ni ang pagtulunan nga lubog sa mga Sabadista. No, angay na itong hatagag katinawan kining doktrina nga sayop sa mga Sabadista. Lucas 4:16. Unsay gingon diri? Pupunta si Jesus sa Nazaret kung saan siya lumaki. Isang araw ng Sabat ang importanteng araw na pahinga para sa mga Diyos. So klaro kay mga higala nga walay lalis nga adlaw yun ang Sabat. Walay lalis nga adlaw ipapahulay yun na ang importanteng araw ng pahinga. Importante ng araw. No? Importante kay na nga adlaw. No? Matupad diri ang importanteng araw ng pahinga para sa mga Diyos. Unsan ang Diyos? Hudyo. So klaro og tataw mga kaigalaan. Unya matupad diri pumasok siya sa sinagog gaya ng dati. Tumayo siya para sa basahin ang scriptures. So klaro kay mga kaigalaan, klaro og tataw mga higala nga kanading Lucas 4:16, Sabat day na sa mga Diyos.
Unsa nang Dios? Hudyo. Sabat na sa mga Hudyo, dili na sabat sa mga Sabadista. Ha? Atong balik kog basa. Pupunta si Jesus sa Nazareth kung saan siya lumaki. Isang araw ng Sabat ang importanteng araw ng pahinga para sa mga Sabadista? Adili. Unsa gingon diri? Importanteng araw ng pahinga para sa mga Jews. So Jews, sanang Jews, Hudyo. Importante ng adlaw sa mga Hudyo. Sa mga Hudyo, nya ngano magapil-apil mamuan ng Sabat nga Sabado. Nga dili mamu Hudyo. Ha? Di mo Hudyo. Kung Hudyo mo, apil gyud mo ana, pero kung di mo Hudyo, ay mag-apil mga kaigalaan ug mga kaigsuunan. Ha, balikon ko kanang Lucas 4:16, di na pwede. Dili na angay gamiton sa mga Sabadista kay wa sila'y apil ana. Ha, gaapil-apil ra mo ana higala pero wa gyud mo'y apil. Gaapil-apil lang mo, lahi man ang apil o gaapil-apil. No, ang inyong gihimo mga kaigalaan, mga kaigsuunan, gaapil-apil mo anang Lucas 4:16 nga para man taanas mga Hudyo. Kanang adlaw Sabat gyud na para na sa mga Hudyo. Unya si Kristo misulod sa Sabado, nisulod siya sa sinagoga, dili kay nagsabat, kundili ang iyang gibuhat di nagsangyaw. Kay lagi balikon ko, mao man guna ang iyang naandan, diha man gud siya nagdako. Mga kaigsuunan, mao na mga kigalaan, wala man tay lalis ni ana Lucas 4:16, adlaw Sabado na, adlaw Sabado pitaw na sa mga Hudyo. Dili na adlaw ipapahulay sa mga Sabadista. Oh, wa mo labot ana in taon mga higala. Oh. Mao na mga kaigsuunan, no? Kitang mga Kristiyanos ni igitaan ang Sabado oy. No, sa mga Hudyo man na, sa mga Hudyo na igsuon. Oh. Mao na mga kaigalaan. Naanda na ni Kristo. Naanda na ni Kristo kay diha man gud siya nagdako. Kay diha siya nagdako, gikan pagagamay, hangtod nagdako, musulod na siya sa sinagoga sa adlaw Sabado kay diha man gud siya nagdako. Dili kay nisulod siya sa sinagoga tungod kay Sabadistas Kristo, dili. Dili ni anha siya kay tungod kay naanda na niya kay diha siya nagdako. Dili mo magapil-apil anang mga Sabadista kay wa man mo magdako sa Nazareth. Ngano magapil-apil mamu ana nga musulod sad mo sa inyong simbahan tungod kay Sabado. Di mo mo ay mo pagapil-apil ana kay ngano man wa man mo magdako sa Nazareth. Oh, klaro man kayo din hi mga kigalan sa akong gibasa. Kini nga hubad the New Testament Pinoy version kanang Lucas 4:16. Igpapahulay din na sa mga Hudyo. Importante ng adlaw sa mga Hudyo. Dili kay importanteng adlaw na sa mga Sabadista. Wa mo labot ana oy atong balikog basa bi nindot kay paminawon mga kaigalan. Kini nga hubad do. The New Testament Pinoy version. Nindot kini nga hubad. Atong basahon kung apil bang mga Sabadista ani. Niya Lucas 4:16. Unsa igingon dinhi? Pupunta si Jesus sa Nazareth kung saan siya lumaki. Isang araw ng Sabat. So Sabat gyud ito. Sabat na ang importanteng araw ng pahinga para sa mga Jews. Sabot mo unsa nang Jews? Sabadista din na, SDE din na, di na pwede. Di na pwede mga kaigalaan. Ang mga Jews mao gyud toy kanang gitawag na tog Sabado gyud ang ilang igpapahulay. Kay importante man sa mga Hudyo. Niya patay lang basahon no. Niya patay lang basahon na. Importanteng araw ng Jews. So Jews gyud ay dili day Sabadista. Oh, niya pa ilaing basahon na to, listahan sa mga pulong. Usa may atong mabasa din, adlaw ipapahulay, atong basahon. Kung apil bang mga Sabadista ani? Oh, apil bang mga Kristiyanos ani? Walay apil Kristiyanos, way apil Sabadista higala. Niya, adlaw ipapahulay, listahan sa pulong nga, atong ibasahon na. Kung sa igisgutan diri, adlaw ipapahulay, ang ikapitong adlaw sa simana Sabado sa mga Hudyo. Magsugod kinis pagsalop sa adlaw sa Birnis ug matapos pagsalop sa adlaw sa Sabado, gidili ang pagtrabaho ni ining adlawa. So, sa mga Hudyo, gidili na pagtrabaho nila. Gikan sa Birnis pagsaop hantod sa pagsaop sa adlaw sa Sabado, higala ug kaigsuunan. Matod pa diri, adlaw igpapahulay ang ikapitong adlaw simana Sabado sa mga Hudyo. So, sa mga Hudyo, dili kay sa mga Sabadista, sa mga Kristiyanos, walay labot, walay nakasulat diri Kristiyanos, walay nakasulat diri Sabadista, sa mga Hudyo ang nakasulat. So, klaro og tataw mga kigalaan, nga kanang Lucas 4:16, dili na pwede gamiton sa mga Sabadista nga mag-apil-apil sila na.
walay labot ang mga Sabadista ni ana kaysa mga Hudyo na higala. Mao na mga kaigsoonan, mao na sa mga Hudyo, bisag mo adto kag Israel, bisag mo adto kag Hulilan, Birnes gani sa alas 6, inigsaop na gani sa adlaw. Wala gyud na sila ibuhaton. Dili na sila pwede mangluto. Kinanlan lutuon na nila Birnes sa buntag, ana ba? Birnes buntag, Birnes kadlawon. Pero alas 6 na gani sa hapon. Hunungon gyud na nila kay balaan na para sa mga Hudyo. Sa mga Hudyo mga kaygalaan. Ah, niatay basaw mga kaygalaan dinhi sa kaning libro nga Introduction to World Religion and Belief System. Introduction to World Religions and Belief System. Niya mga kaigalaan, natay basahon mga kaigalaan, libro ni sa Quito 12, na? Libro sa Quito 12, katong mga nag-eskwilag Quito 12, naamuan nga libro. First edition, libro ni sa eskulahan higala sa mga nag-eskwilag Quito 12. Matod pa diri sa Introduction to World Religions and Belief System. Ha, klaro kay ha? Ang mga dagkong reliyon sa kalibutan, naa gyud diri gisaysay. Ha? Naa diri o? Islam, tanawang Islam, simbahan sa Islam, moske. Naay Buddhism, naay Taoism, naa poy Christianity, kay naay cross o. Tanawa. Naay Buddhism. Naay Hindu na, naay Hindu. Naay Buddhism, Christian, tanawa. Kini nga libro mga kagadaan, Quito 12 ni nga libro, no? First edition. Atong basahon ni Gala dinhi sa page 25. Gingon diri. Title ani Judaism. Ha, Judaism ha? Dili 70 Adventist, Judaism. Gingon diri Sabat. Oh, dara Sabat. Nakasulat gyud ha, Sabat. As mentioned, the veneration of the Sabat they originates with the creation story. God rested in Sabbath. It was also one of the Ten Commandments that Moses received in Mount Sinai. Keep holy the Sabbath day. So what does a Jew do during the Sabbath? So klaro kay mga kaigalaan nga gi-mention mga kaigalaan kung unsa gyud ang pagtahod sa Sabat, tahuron gyud ang Sabat. They originate with the creation story, no? Sa kasinugdanan gyud, sa original gyud, sa paglalang gyud sa Dios sa kalibutan. God rested in the Sabat. Ang Dios mipahulay. Ang Dios mipahulay. It was also one of the Ten Commandments. Apil ni siya, usa ni siya sa apil sa napulo kasugo that Moses received in the Mount Sinai. So kining Sabbath day apil ni sa napulo kasugo. Keep holy the Sabbath day. Nga giingon diri, so what does a Jew do during the Sabbath? Pangutana na, unsa may buhaton sa mga Hudyo panahon sa Sabbath? So sa Hudyo dinhi nga gapunting. Kini ding Sabbath nga Sabado sa Hudyo ni gapunting kay matod pa diri, so what does a Jew do during the Sabbath? Unsa may buhaton sa mga Jewish sa mga Hudyo panahon sa Sabat. So kanading Sabat nga Sabado gipunting din na ngadto na sa mga Jew sa mga Hudyo. By Friday afternoon he was bathed, but on his Sabat agreements and set aside the affairs of the week at home. His wife will have clean cook and arrange her finished table. So klaro kay mga kaigalaan, by Friday afternoon, sa ato pa Birnes sa buntag mga kaigalaan, he has bath on his Sabbath agreements. Sa pwede na sila, mangligo na sila, mangandam na sila daan, mangluto na sila sa buntag palang gani daan, lutuon na nila Birnes buntag. Apan inig kasawp na gani sa Sabado sa alas 6, hunong na gyud ang ilahang gitawag na tuog pagpangluto mga kaigalaan. Mauni mga kaigsoonan, mauni buhaton sa mga Jew during the Sabbath, sa mga Hudyo, dili sa mga Seventh-day Adventist. So klaro kay mga kaigalaan. Klaro kayo, matod pa dinhi mga kaigsoonan sa atong gibasa. Ha? Matod pa diri, so what does a Jew do during the Sabbath? Unsa may buhaton sa mga Hudyo during the Sabbath?
Mao na nga inig Birnis sa buntag, magligo na na sila daan, mangandam na na sila sa ilang mga lutuunon, sa dili pa moabot ang alas 6 sa Sabado. Kay kumusawp na ganin ang alas 6, mga kagalan, hunong na na sila sa trabaho. Ingon ana ang ilahang pagtahod, pagtamod sa Sabat sa mga Hudyo. Dili sa mga Kristiyanos. Maunay atong gibasa, mga kagalan, niining maong libro, mga kagalaan. So, dili ni siya applicable sa mga Kristiyanos, dili ni para sa mga Kristiyanos ang Sabat nga Sabado. Kaysa mga Kristiyanos, ang Sabat sa Kristiyanos, Sunday, mga kagalaan o mga kaigsuunan. Okay, nasabtan ba ninyo? Nasabtan, di ba? Unya, kay ato naman ang nahusay ang 4:16 sa Lucas, aripuntas Marcos 2:27. Diporta mahuman, mga kagalaan, kay kadiyot rin ni atong live, kay ga-wifi raman ta. Anitas Marcos 2:27 higala. Katong mga naipangutana, i-type na na ninyo inyong pangutana, kay ato na nang tubago, no? Before tamahuman. Kay kadiyot rin ni atong live, kay tungod sa gitawag na tuog kanang wifi, no? Nagapasta sa wifi, kay ga-wifi rata mga kigsunan. Okay, aripod na gamito, aripod na to ning hatagang po nina ito katinawan kining Marcos 2:27 nga usa sa gamiton sa mga sabadista. Unya, kung di ka kabantay, mapikig ka sa debate higala. Kay maupitaw ni wagi hunong ang lalis mga si IFD versus sabadista kay tungon aning Sabat. Kadra, Marcos 2:27, atong basahon ni balik ha. Gibasa naman nina ito pag ganina. Ato ning balik kong basa Marcos 2:27. Ingunin niya itong mabasa higala sa Marcos 2:27. Ugunia, mingon si Jesus, ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa kayuhan sa tao. Apan wala buhata ang tao alang sa adlaw igpapahulay. Busa ang anak sa tao mao'y magbuot sa angay buhaton bisan sa adlaw igpapahulay. Muingon din ng mga sabadista, oh, tanawa, klaro kayo? Ang igpapahulay gibuhat alang sa tao? Dili kay ang tao gibuhat alang sa igpapahulay? So, kutob sa nay tao, obligado gyud mag igpapahulay. Obligado gyud magsabat kutob sa may tao kay gibuhat ang igpapahulay alang daw sa tao. Mao nay argumentos mga sabadista. Marcos 2:27, mao nay hatagan atong katinawan. Kay kung di ta ka kabantay aning ilang bersikulo, maapiki gyud ta higala, maapiki gyud ta. Mao nay importante gyud kayo nga mag-study gyud tag Bible para dili ta mailad nila ba maswito gyud ta sa Bible ba. Now, ato ning basahon. Atong basahon sa English ha, Marcos 2:27 kay bisaya mo to akong gibasa. Atong basahon diri sa English. Ha? Atong basahon diri sa English mga kaigalaan. Dinhi sa the Youth Bible, dira sa Youth Bible. Atong basahon ha diri lang sa Youth Bible. Good News Translation ni ha, sa Youth Bible. Matod pa diri higala sa Lucas 4 this is, sa Marcos 2:27. Ato lang basahon sa English. Marcos 2:27. Nag-ingon din higsuon Marcos 2:27. Title ni The Question About the Sabbath. Nag-ingon diri, and Jesus conclude, the Sabbath was made for the good of human beings. They were not made for the Sabbath. So, the Son of Man is Lord even the Sabbath. Namuana din yung mga sabadista, tanawa, klaro kayo. Oh, matupad diri, Sabbath was made for the good of human beings. Ha? Kamong mga Katoliko, kamong mga Kristiyanos, kamong mga CFD, dili di mo human beings? Unsa man nimo di, mga mananap mo? Matod pa diri, ang Sabat gihimo alang sa human beings. Kutob sa dunay tao, apil ko no magsabat. Magsabat ko no kay human beings God. Apil ko, apil CFD, apil tanang Kristiyanos kay human beings God. Mao na mga kagalaan, mao na ilang gamiton sa mga sabadista. Now, unsa may atong tubag na to, ana higala? Ang atong tubag na ito ni Ana Higala, base sa atong bersikulong gigamit, wala tay lalis nga ang Diyos naghimo siyang igpapahulay alang sa tao. Wa man tay lalis, ana. Kanang pagkadunay igpapahulay, wa man tay lalis, ana. Gibuhat ang igpapahulay alang sa tao. Pero, pangutana diri mga kaigsuunan, ang pangutana din, kung kanang Sabado, para ba na sa tanang tao? Oh, kanang Sabado nga ipapahulay, para ba na sa tanang tao? Tubag dili. Kay klaro kayo higala sa atong gibasa sa kini nga Biblia, New Testament Pinoy version. Gibasa po nato sa listahan 10 nga kanang Sabado nga ipapahulay alang kana sa mga Hudyo.
Apan ang pagkadunay igpapahulay, ang pagkadunay igpapahulay, ang pagkadunay sabat. O para na sa tanang tao, ang pagkadunay sabat. Pero ang pangutan na, kanang sabat nga sabado, para ba na sa tanang tao? Adili, kanang sabado nga sabat, dili na para sa tanang tao. Alang lang na sa Israel, mga Hudyo, mga kagalaan. Pero ang pagkadunay sabat, kana para na sa tanang tao, ang pagkadunay sabat. Gani ang Muslim dunay sabat. Ang Sabadista, ang mga Jew, ang Jewish dunay sabat. Ang Christian po duna po'y sabat. Ang sabat sa Kristiyanos, Sunday mga kaigalaan. Mao na mga kaigalaan. So klaro og tataw mga kaigalaan. Nga kanang Marcos 2:27 sa atong gibasa. Dini Marcos 2:27, ang adlaw igpapuhulay gibuhat alang sa kayuhan sa tao husto manawa na supakas Katoliko. Wala mamimuingon ang igpapahulay, wala buhata para sa tao. Wala mamimuingon na husto pitaw na nga ang igpapahulay gibuhat alang sa tao. Pero ang pangutan na, kanamang igpapahulay nga Sabado, para ba nasa tanang tao? Tubag dili. Kay kanang Sabado, para ka na sa mga Hudyo. Sumala nining atong gibasa mga kaigalaan, New Testament Pinoy version, og sa listahan pulong. Klaro og tataw nga kanang ding Sabado nga igpapahulay, para ka na sa mga Hudyo. Igsoon. Pero kita di man ta Hudyo. Ha? Mga Kristiyanos man ta, Sabad, di ta Sabado. Domingo yud ato ang mga kaigalaan. Pero, ang pagkadunay igpapahulay, wala na'y supak, anak. Wala tay supak nga ang igpapahulay gibuhat alang sa tao. Ang atuang mga Kristiyanos, Domingo lang ang atuang igpapahulay. Sa mga Hudyo, Sabado. Pero kining mga Sabadista, nagpabadlong, niangkon silang Kristiyano sila, pero nag-apil-apil sila ng Sabado. O, di ba? Ala ra na ang katinawan. Ang igpapahulay gibuhat pitaw alang sa tao. Pero kanamang Sabado nga pahulay para bagyo na sa tanang tao, adili, alang lang na sa Hudyo. Alang na sa Hudyo. Kay kaya man ta na mapamatud-an mga kaigalaan nga kanang Sabado, alang sa Hudyo. O ang ipapahulay nga Domingo, alang sa mga Kristiyanos mga higala. Daghan na kay tag mga debate ni ana mga kaigalaan, kapila na nato gi-live, kapila na nato gipangharong ng mga Sabadista, mahitungod ana nga topic. Maog yun. No? Ato na gyud ang gipalugwa nga kanang Sabado alang sa mga Hudyo, wa tay labot ana kay dita Hudyo. Kristiyanos man ta o kanang Domingo maunay alang sa mga Kristiyanos. Mao na nga karong adlaw, Domingo, mao lang atong adlaw igpapahulay. Gitawag po na siya Lord's Day, adlaw sa Ginoo. Kay nganong adlaw sa Ginoo? Kay mauna ang adlaw sa iyang pagkabanhaw. Adlaw Domingo nabanhaw ang Ginoo. So gitawag na siya Lord's Day. Kaya atong Ginoo na banhaw man sa adlong Domingo. O giisip po na nato nga igpapahulay mga kagsunan. No? Muna, ngano ato man ang giingon nga giisip ato ipapahulay? Kaya doon na may mga tao karon, doon na may mga reliyon karon nga ang Domingo wala nila isipan nga igpapahulay. Di ba? Ala na nakasimple mga kagalaan o mga kagsunan. Muna mga kagsunan o mga kagalaan. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw kanako. Hinaot nga doon na mo'y nakatuna ni ining ako ang giprograma karon nga Bible study. Hinaot nga natinawan mo nining akong gipaambit karon nga topic about ni ining duha ka teksto nga gamiton sa mga Sabadista kay kun di ta kabantay nini lagmit masugamak jud ta mga kaigsunan. Apan gihatagan na nato nagatinawan kanang Lucas 4:16, Marcos 2:27-28. Busa mga kaigalag mga kaigsunan, salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagsuporta, pagsunod kanako. Hinaot nga magkadaghan pa tani atong mga viewers. Pero wala isa pa yan, no? Bisag 8 viewers, mukabat man ni siya og 14 viewers, dako gyapo kog pasalamat. At least dunay naminaw. Nun ka sa wagyo'y naminaw mga kaigalaan. Mao na mga kaigsunan mga kaigalaan nga hinaot nga inyo pa kong sundan. Sunod nako nga programa mga kaigsunan. Dinhi lang sa akong live ang katinawan sa pagtuong Katoliko mga kaigsunan. Okay, unya sa dili pa ta mahuman mga kaigalaan. Ato usaning abli, ato usaning itimbaya kining mga naglantaw nato karon sa ato ang live mga kaigsunan. Maayong paglantaw ni Limpangog Aton Gregory, maayong adlaw brother, God bless kanimo ug sibok mong pamilya. Maayong paglantaw ni Anthony Canilas, God bless kanimo bro Anthony, padayon sa imong misyon, pagsangyaw ug pagpanalipod sa pagtuong Katoliko. God bless kanimo. Maayong paglantaw ni Albert sa Cabin. Salamat sa imong pag-watching, brother. God bless kanimo ug sa tibuok mong pamilya.
Og labi na gayud sa ato ang bagtik ug banggiitan nga speaker, international speaker, Bro Ali Agospina, Agospina Jr. Salamat Brad Ali Agospina Jr. Salamat sa imong makanunayon nga paglantaw sa akong live, Brad Ali Agospina Jr. Okay, unya maayong paglantaw ni Ashtong Masgig. Good unto bro, malipayong adlaw sa pagpahulay. Salamat brother. Happy Lord's Day ka natong tanan, brother. Okay, salamat. Unya Celestino Sardido, nice bro. Salamat brad Celestino Sardido, God bless ka nimo, tibo pamilya. GB Bones Electrosimo. Salamat GB Bones. Salamat. Salamat. God bless ka nimo, tibo pamilya. Og ni Brad Jimboy Labonita. Akong kauban ni sa una diri sa misyon sa Cebu karon tuanan ni siya sa Negros. Nagmisyon, no? Kada kapilya. Salamat Brad Jimboy Labonita. Padayon sa imong misyon brad, og God bless ka nimo. Og labi na ni Brad Aton Sapal Jr. Ato ang kauban nga CFD sa Butuan nga lugar, Butuan City. Salamat Brad Sapal Jr. Aton Sapal Jr. Og labi na ni Sister Mary Jean Losorata Pires ang walay puas nga kanunay nagsunod sa ato ang programa, si Sister Mary Jean Losorata Pires. Itimbaya lang ko sa ato ang kauban nga si Brad Renanti Sister, ha. Hinaot nga naa siya sa Kapiskay sa Panglawas, og salamat pod sa iyahang pagsuporta niya diri kanako. Og sa tanan nga mga blind nga mga kauban nimo, God bless kanimo sister. Sister Mary Jean Losorata Pires, God bless kanimo og amping kanimo sister. Okay mga kagalaan, unya wala na gutay igong oras mga kagalaan kadyutra man ni atong live. Hinaot mga kagsunan, i-share ninyo kining akong live mga kagsunan para daghan pang mga Katoliko nga makadungog nining atong live aron kini makapadugang kalig-on, makapadugang palawom sa atong pagtuong Katoliko mga kagalaan. Dagang salamat niya inyong ubos nga lagad, Brother Gicarlo Badinas. Manamilit ka ninyo sa pag-ingon. Ang Diyos manalangin ka natong tanan. God bless og maayong udto ka natong tanan. Bye-bye og Ave Maria mga kagsunan. Sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Mayong paglantaw ni Brad Ariel Amores, usa ka sabadista. Muna mga kagsunan, si Brad Ariel Amores. Brad Ariel, timing yun sa imong pagtanaw. Mausay paghuman sa kuwa. Mausay paghuman ako. Di lang na ako tason akong live, Brad Ariel, kay gaway fireman ta. Okay, salamat. Salamat mga kagalan. God bless. O amping ka na itong tanan. Kita-kita punta mga kagalan. Sunod na itong live. Amen. O amping.